Gara-gara din da. Total kamit ti Sir Rick Dan. Nya po na dati na yung awan niya kan eh. Ano eh, uong. Total lang nakita ni Kuya Eugene ata nga eh. Ano pansahin? Nagkapit tayo apaw. Mga boys, to bray oh. Himala. Data kay bilbilag tata. Yan bunag mo yung daga Eugene na baba. So ba kanyam? Met aja eh. Kira nyo po nag-iubag yung ding ko na oh. Himala, kalawati na may isa. Oo. Gara-gara din da. Total kamit ti Sir Rick Dan. Da nagmimitingan da. Tigig-vape ka daw. Madig-vape pa? Madimet. Hindi nagmimitingan mo natin apo. Tigig-vape ka daw ta. Edad duma ka nukit. Adyo nga ikaw Jen? Adyo liquid na ka na. Dati halo na ka na ako na apaw. Edad duma ka datagal halo ti marijuana ka na. Marijuana oil ko na dun sana. Marijuana oil ka na so nga. Umabit da. Wen. Kanya po na dati na yung awan niya kan eh. Ano eh, uong. Total lang nakita ni Kuya Eugene ata nga eh. Ano pansahin? Ada supot-supot na daw dyan nga eh. Sayang ate may sa tiramutan mo na hapon na tayo. Ito na papakita ka niya. Nagdakilin na eh, natay. Naglaylay ta bigla. Yung may kita medyo baba lang eh. Ito na po, laylayan na eh. Kaya nga Japon na po na. Inabutan ti kamu sino tinabot dito nga ako ha. Madi ka tagabuk-buk mata nangabot dila. Tana po. Naglabo. Tata. Tatawa may nagdakiling kay sopet ti pinang tira tamay. Sayang. Nagkapit tayo apaw. Ay mga lawan na pangayon ba? Sumurti pa maki Koven. Maki tracer. Plante. Wen, jilad. Pembaran nyalain aja kan. Pembaran nyalain aja tumbler. Kiran teman lagi kotin ay. Dadakil tilay mong kotuin ka. Tana po. Nagibusil iday. Dadakil datan. Tana. Oh. Kata po. Adi kinabayag ko nagyanji ko nagdadakil datan na eh. Dala ti burto-burtong na. Ano nga insekto ti pang kote pang tertira. Ay nabramit ni Mama di Kalman. Di Kalman din na minsan ginabgab yun na tapo. Kung mula na ka ti man eh. Kira nyo di kita apo yung kami eh. Insupot maginading kung langka dadakil dan. Kana po patatan eh. Masidaba ati sa bunga iti lakatan na po. Lakatan nata nga sa bapo. Makita yo. Ta. Nag-cute piti sa bunga nila na eh. Ay masidang ata dikot tinay? Sabong ay sa bunga iti lakatan? Masidang ata? Bang sugbo mate. Kilante mo nagigatoy. Adi mulak nga pakwan ide. Ano ito nangyarin. Upat may tinabatin. Ay siguro kinapudot na adi po. So na init na naibos. Upat lang yung tinabatin. Tana po. May isa. Ito medyo dakil natin may isan. 2, 3, 4. Upat din na bate ako. Hindi na pulot na siguro. Hindi nagmula na ka
Summer din nagmulanak eh. Kasi sila nagtutudo. Nakasurvive budget upat niya poon. Baring ano masulit tumit na tibunga na. Nagpasya ti babata nalpas ti meeting mo eh. Lunes tuman ti topadin. Iikot kay ti ka bingkag mulmulaan may ti prutas ka sa gulay. Tapaw ato pa iti sumarunong pimpinya barbaro nga mulan mama ngiras naman diran nagit talaga yung mga rejay kaunti may baga kami yung baga ng anak na ore may sana nga nang big kanya aming upat nga awan ti kadwa ng asawa na kinadbiyag na kaming upat tatanga makatulong na kon siyempre tumulong na metin natakila metin nalalati ko ti apo nalalati kuong kaning ni sayang so kaya tan kada paglalaw ka ti marunggay ito ba yung sumarasar ng pinya po itada ang gawit yan luto pa iti tao kapit ako